everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kun dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas kapag kasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay, dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon. Layla Libat. Huy! Lipat ka! Ayaw pag minaldita! Nga naman ang libat ko? Dili ko tao? Unsa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Kasunto ko nimo! Lawgawa, oy. Usara manggug ka sa kutanaw. Maong bullseye. Hoy, Layla! Laya sinibaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon kay libat ka! Hoy, kasad. Venus ginamos. Amo ning bay. Busa, bisan libat ko, may katungod kong magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarug siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Layla Libat.